Nasiko pang usa ka 26 anyos nga lalaki sa lungsod sa Argao human masakmiti og dulan 100,000 pesos nga balor sa ginudahang shabu ug armas. Naila ang dinakpan nga si alias Nilo. Nasayran nga giandam na unta ang warrant of arrest sa Argao Police batok sa iyang higalang si alias Nerio tungod sa kasong kalapasan sa RA 10591 o paghupot og dili lisensyadong armas. Apan sa pag-abot sa kapulisan sa lugar ni Nerio sa barangay Apo, lungsod sa Argao, nakigpinusilay ang dakpunon. Uban sa laing duha ka mga lalaki, nakaikyas si Nerio ug si alias Roger. Apan nasikop si Nilo nga nakabilin kinsa nasakmitan og 13 gramos sa gituhoang shabu nga mobalor sa dulan 100,000 pesos. Nasakmit usab gikan kaniya ang kalibre 45 nga adunay 3 ka mga bala. Dugang nasakmit ang laing 9mm pistol nga adunay 5 ka mga bala nga gidudahang gigamit sa nakaikyas nga suspect atol sa pakigpunisilay sa mga pulis.